Mag-uban mi nilang lang. Pagdali lang. Pagdali ba? Gagarap po ng tiguangan ni ay. Pagdali na ba? Tiguang. Dali na. Maglakaw mi lang kay magpalit mig bahog sa miming kay wala na siya bahog. Nag-order man ko lang pero wala pa man ni abot. So wala na magibahog ni silas naman to ganayan na. So karon mag-ato mi og kugon kay magpalit mi og bahog sa miming. So karon lang naabot naman mi dinhi, nagbaklay-baklay mi dinhi sa Kalasangan. Maning Kalasangan din ni mga langlang. Ito silang lang. Ay, nawala silang lang. Nagugna na siya. Muna siya lang. Magdugay-dugay na siya. Maulit ko. Dugay-dugay. Yun buwang-buwang. Ito silang lang. Nakita ninyo. Nagdugay-dugay ang hambaw. Nagdugay-dugay. Ito Going to. So dinhi may magbaklay lang. Mag-agi mi dinhi lang adlawan. Pero kung gabiin na lang di na may mag-agi dinhi kay mahadlok man ko dinhi basta gabiin na lang kaya naman ang kapre diyo. Manang dili mi mag-agi dinhi basta gabiin na dayon. Dili na pod mi manglakaw pag gabiin na. Pag mauli na may mga gabinaan, may tuyok, may dito lang. Di na may mga din sa manggahan. Kay mahadlok man mi. Tuyo-tuyo, gigdugay-dugay lang. Kay mahadlok man siyang kamera. Muhunong man na siya karon. Matanawa. Hali na lang. Tuyo-tuyo, good. Dali na! Dali na. Hinahinay. Padali na ba? Dali na. Ato na. Hala. Kasakit sa tiin. Hala, nana ang parcel. Balikan na lang ron. Anyway. Nagsakay namin sa jeep lang padulong Kapobel. Sakay na po mi ay pag man magsakay sa rela sakay jeep sakay na po mi kanani padulong sa ilang lang imbes matugbo na abot naman ni din sa patag padulong. So nakaabot na mi dinhi dayon baklayon pa ni ilan nilang lang kay once nga magpalaos ka dito sa ila is mag-add man ka og 30. So amo na lang i-baklay para exercise to silang lang. Amo i-baklay para exercise ba. Di naman siya init mura siya kaulanon. Wala lang kung nagkalo kay. Di man kay siya init. Landong man. Kani silang lang kay ilang gid kayo. Sige lang kun ipakalo. Kay para daw walay makakita nako. Tanawara pud na siya. Barsa siya kurik. Ito siya Lingi lang. Kana ang sinina, iyan ang paborito mo nang kada kita ninyo. Muna yung kasuoton permi. Kay mama na yung paborito nga sinina. Maskig ako kung sa kong paborito pud nga sinina mo permi pud akong suoton mga lang. Layo. Pila ka minutes makabot sa inyo lang. Mga isa ka oras daw. Binakak na po din silang lang. Dini lang kay magulan din kusog kay mabahaan daro.
Pero dito sa ako ugangan, dili na kayo mabahaan ng ila dito mga langlang. Kay kuan man. Anang habog. So, baklay-baklay sa amin lang. Hapit na may makaabot lang gamay na lang. Kabot na ni silang balay. Dagan lagi kasi kinanda nilang lang. Kaya dagan payo. Amaw na. Luag man sad ba? Ay, nagpa-repair sila deri. Abot nami sa mansyon nilang lang. Tura. Ay, sa kwan na kay magapit pa ba ito sa Ororama? Ha? Ay, magapit pa ta. Sila? Mana sila ito? Wala sila kanto kaya nakalimot. Na. Kadon day to. 29. Thank you, Lord. Karon to? Na. Mm. Ay, saba. Ay, miming. Hali sushi ma. Ba? Mga unta. Okay. Yan, kabok ng tulo. Dua. Ay, cincay ah. Nabuhi na ni Ani sa hinatag. Thank you, Lord. Way hinatag, di may kakaom. Mm. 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 Ang amo lagi yung paniutok eh. Ang amo panyapom. Mm. Nang ako yung spaghetti, kinabubuan man di eh. Ngayon mo ng coffee. Ako wala may basta imong kuan gawa sa karton. Hmm? Ako wala basta sa gawa sa imong karton. Nga. Nga. Kabit na nyo ito. Wala. Sumugod. Wala oy. Wala, uy. Bungong ka. Pwede. Mm-mm. Ako na yung tiyan. Pas muna. Good. Sa'yo, dugay sa mata. Wala sa mata. Dugay sa mata. Nakaw din mo. Bungaw. Bigit mo ito. Thank you, Lord. Hindi mo na. Okay. Ano tindayo?
Atukan ko lang. Emo nana, lang. Dala na ko. Gracias sa Diyos.